Morning bay, nindot ang weather karon. Yeah, I can feel the sun. Blown out. So nindot kay weather karon, nindot ang sun. Problema kay kanang medyo hanginon siya, pero magawas ko karon kay I'm gonna help Laura sa yang work. Problema karon is awa ha. Rikos ng landong. So limpyo na kay ni bay. Wow, limpyo na kay na. Nakalagot good kay kani mga langga magsig tambay diri na mga iti ay magtambay sila diha, mangiti diha. Ay daghang kay iti. Bago na ako maglimpyo ron ha, sunong adlaw Sabado. Ako pa ning hosan. Na ako sa balcony karon yang akong gipadagan ang hose padung sa silong para anytime malimpyuhan ko din ang mga hinampakatay. Aon tani sa in the next few days ug mudaghan ba ni. Pero piste magtambay. Nindot ta kay nailanggam pero di na ko nang lalantay. So medyo labad akong ulo karon kay kanang natugo gabi niya ko klarong kaon ba. And mo to ipagkapoy Miss Laura gikapoy sad wala sa siya magluto unsa. So tug dito. Tambukan ako aping basta ko bungot balik ito akong bungot. Piste tambukan na gid akong aping. Sige. Uy, naglabas sa ko sa akong sleeping bag na rin. Ako sa ning ipauga. Giyahak bay, nag-copy ko sa akong drive the other time. Nya, uy, nag-copy ko sa akong drive, nag-sync ko niya. Dili di siya i-copy sa hard drive. Nalagyan mo sa memory card niya. Ako din may format akong memory card. Akong vlog gahapon o gahapon matingali na si Kwati. So, patiksit. Recovery sa takdali. Kanang magisgot ko anang file handling. Kasagaran sa file handling, daghan yung kay kong files andam, ginahimo kay kanang kuan. Nagashoot mo kong kasal. So, nagyo kay mga files backup. So, every time mabot ko sa balay, kanang mag-backup ko sa kong mga weddings nga kuan, ginasiguroon nga di siya mawala. So, ang ginabuhat is, gibutang na ko na siya sa hard drive nga kalimtan ng nako backup. Butang na ko sa kong computer, magbutang pa yung usa sa usa ka hard drive. So tulo naka-copies, but in the later kung mag-edit na ko, i-delete na ko kung usa. So may tabo duha ra gyud akong copy mabilin. Dapat tulo but duha ra gyud ang usa na sa akong kuan catalog tanan sa mga files nako. Ang usa naa diri tanawa. So mo ni siya kung mga raw files, ana na siya kadaghan na bay. Kani uban mga drives. So nagtuo mo nga kani mga drives kani mga 2 terabyte, mga 4 terabyte, mga ana. So muna kong backup through the years. Dala na sa mga pictures, mga unsa pa na diha. Pagin ang fully backup. Kini kay mga chichiburit yung mga extra kay nagkapuno-puno na akong drive kana 4 terabyte na dako ay muka kuan na. So muna ako mga hard drives nga backup. Muna akong working drives. Muna siya ang katong drives nga kung gisudlan mga drive ipang-copy na ako then kung ma-empty na siya nangari. Kung na siya sulod, na siya mga pula-pula. Nya kini siya muna mga rugged dala ko bigasa. Muna akong main drive karon na di tanan ako matrabaho og mga uban pass mga importante. Kay naman siya redundancy na siya backup ng usa ka drive. As of now mga di pa na siya full power. Ang akong kuan na is mga 50 terabytes or 60 ang usable na siya 10 extra mga 60 terabytes na tanan sudan na pero puno-puno na sad so kinahanglan ako more. So muna siya muna ako mga rig na pa yung mga ginagmay mga drives diha akong chichiburitchi lang pero addict gyud kog file handling. Gahapon ta ko plano mo gawas nga sa balay kanang plano ko mag-video, mag-vlog, char unsa pero gikapoy mo gapon wala ko sa balay mo kadto gapon. And nakoy lakaw karon kas kanang tabangan ako si Laura sa ihang stuff mga 12 hapit na so magandam nako. Mura man tingi akong activities karon nga dawa. Nagdipti sa basura, nag-vacuum sa balay, and all basic things you do. Uy, so dandi ko ni ablimutahan. So, yeah. Hopefully productive akong day today. Wishing lang. Makasad na adlaw karon bay kay naghimo kog vlog for the last few days like daily gud akong vlog. Yan ako isa ka vlog nga kanang taas kay ba. Nagstorya ako about kanang shocking sa drive kanang hard drive nga mo ukban ba niya man imong ibutang sa NAS. So nindot kitong discussion nako maka-learn gid mo adto kung hilig kimog mga inana. Pero nitabo gahapon nagamit kog laing kamera. Nya karon akong gi import ng mga files karon. Ang problema is
Pag import na ako, import add ra ang drive. So nahog wala mabalhin sa akong computer ang files para sa memory card. Pag man akong import, nasud sa akong kuan murag catalog, pero wala siya makopya. I-format din akong drive, vlog din ko ginabuntag. Ka-realize ko, shit, din ako masulod. So 2 days worth ang usa ka to nindot kitong tutorial. Ay, nasakitan ko kay taas to. 16 kabuk clips lang pero tag-as siya, then daghan kibog ma-learn na to. Anyway, karon wala mo kayo nahitabo karon. Wala sige ko magdadas camera. So tanaw lang tadig unsay ayo. Naglisod ko move on gamay pero padayon ta. So akong buhat karon is naay mga kuan si Laura sa ilang warehouse, sa ilang kanang storage mga kuan kani. Pag na-stop na recording. So muna yung mga hanger kanang ipamalit sa mga tindahan nga ri. Kapi na simsinina. Pero di mo na magamit. So amo ning i-dispose. Ito na sa ilhang kuan. Sa umong kunya. Gusto mo hanger? Kuan niyo yung ikaw. Sagol mo good. Inampak. Saong ka ni. Pastilan hangin. Bye. Hangin kayo. Abot na si Laura kay naihayag sa silong. Ito doon. Kumusta ang work? What am I gonna do? So, mauto. Abot na si Laura. Relax ko kadali. Tapos ako sa lida. Okay, kapoy. Hangin kayo. But, hangin lang siya. Ano kayo masulti eh. Sa Japon ko kaya kung mga files na wala. 16 lang to siya pero daghan to siya unod. Ay, move on. Let's go.